So, atong i-update karon bro. Na siya ay bill acceptor. Coin slot. Mo change na siya. Then, atong testingan. Bill acceptor. Coin slot. Testing. Shelf 1. Shelf 2. Then atong pasukli on. Paano sa nato kay daghan kaayo. Sukli on to 136. Yang sukli 136. Also na yung error. So, mag-beep niya siya. May prompt pag kuwang ang sukli. Press balik ang button. Ngayon, proceed na siya sa dispensing. Shelf 2. Change. This. Two, 4, 6, 8, 10. Up to